Hello mga kapulakit, habang busy si Mother, walay challenge code si Kato. Abayan ko magano. Eto na. May, walay challenge code si kayo. Bukan. Basta walay challenge ko si kayo, on kanyo labat, walay premyo, ya naala. Kurang naraktan, may ami sugawa, ni nyarang kalong kurayay. Lagi narap, yay, so, dosmel, so pa premyo. Kwarta lata rin, nani laya. Basta on kanyo On. Magano si Ren, explain ko si kayo. Sige. Bago tayo gawan yung challenge, kailangan mananap kayo'y sangka inaroan yung tanaman. Ikargayo dyaay. On. Anak si Ren. Kulang to ti tanaman nyo, ya inararo yo. Ay niya. Okay. Tala? Ayan na. Akin inaro yo tanay. Ay ti magtagila sa walay na kumari ya, walay sentimental balito ya. Wow, babangil. Sentimental value mo, ha? Sige, explain ko lang yan. Explain ko lang may challenge tayo. Numaya. Walay pisok dya. Natan, idikit kod, muling iuya. Singaw niya ay. Ikalanyutan niya, agyo gagamit ay limayo. Tanong na plag iuya, walay 1,000 yung tampol. Singaw niya ay. Kanto, 1,000 lang tampol man. May tan. Pagkumong piya magkala 1,000. Sige, gawin tayo. Pero no, agyo na plug, mambilang nga 10 to 15 seconds. Tampalan ko itanaman nyo, saan kayo naroan nyo? Tampalan? Wala sentimental balito ya balat. Sige palatan. Kasi 1,000 latan ay. Una, 1,000 talaga, supremyo. Nanyayin sampulan ta kayo. Sige, asingir kayo dya. Tanong na plug yutan. Wala 1,000 yung tampol. Tistingin tayo. Sali lang ba ta? Tisting. Sige pa. Wala 1,000 yung tampol sa atan. Tampol sa 1,000. Apuram. Manalaga na 1,000. Sige. Magano. Ready kila? On. Para sa 1,000 ay? Yes. No, basta indikit ko ya episode muling yo. San ikalon nyo ya ag yo gagamit ilimayo. Wala 1,000 yung tampol. Sige, game la. Pagkakula Magano. 1, 2, 3. Okay? Wala 1,000 yung tampol. 1,000 yung tampol. May. Aratan. Wala 1,000 yo. 1,000. May. Wala 1,000 yo. Analo kila. Gabay yun gabay ko Ang kapi mas mahirap ya. Challenge. Sige, naalala mo 1,000 at ang lalama. Kami dati syempre, paano nalaman mo 1,000 yo? Gawin tila. Second challenge. Okay. Malamat dati, ready kila? Sige. Sige. Pagkakulay ay. On. Pagkakula. Say premyo to lamat. Another 1,000. Tanong na layutan, una plug yu piso, wala lamot, so 1,000 yo. Okay. On. Dakla kwartak sa lo. Pagkakula 1, 2, 3, sige. Kinay, yun na kalay. Again, yun na kalay. Mambilang nga lasatan. Kaya mapaperap kilay. Kaya mapaperap kila. 1,000. Kaya mapaperap kilay. 5. Tampalog ko lang ito naman nyo. 3, 2, 1. 0! Puter! Ipagam kan? Ay. Tampalan mo akin aputaray. Wala gabeta na janis. Hindi nagala. Ipagam, tampalan mo laban. Akin pinuntar mo ay. Di bali ta. Mas balag mo ni bali tuti 1,000 ay. Nasatay, tanaman nyo ay. Gawin natin 1,000. Nang babang nila challenge mo. Pinuntaran mo laban, manay tanaman ko. Quanto episode niya yun? Ay, bak!